Udto guys. So naa ako karon diri sa may Tambuhangin, Amlan, Negros Oriental. Ako ni ipakita ninyo na usa sa ilang kining mga kinaiyahan or nature diri sa may Tambuhangin, no, kini ilang suba. Usay diri ni sila manglaban, no. Ato ipakita ninyo kining tsada nila nga suba, tinaw kay ilang tubig o nilapod kay siya taas ang ang tubig, pwede ra siya kaliguan mga bata ang tawa, no. Sa unahan gani na nangaligo, maglaba, no. Tsada kayo diri nga lugar, guys. Dagan po mga ni diri para maligo, no. Sulabi karong panahon na, no, init kaayo, no. Dan tawa ang lugar, guys. Nice jud kaayo ang nature, no. Dagang mga kahoy sa palibot, na mga bato, no. Ang tawa ang tubig, tinaw kay ang tubig, fresh kaayo siya lantawon, no. Dito sa unahan, guys, naapo dito ang ilang Dreamland or Dream Park Zoo.